Balik na mga kapuso sa programa Pampagaanta ni Gayuna. Suroy ta sa probinsya mga kapuso, partikular na sa Dakbayan sa Ormoc o sa probinsya sa Leyte. O sa may mga gipasigarbo dito ug unsa atong angayang atangan kini mga kapuso ang gibida sa usa ka content creator sa social media ang atong maila-ila karong buntaga si Japet Añasco. Good morning Sir Japet, welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta karong buntaga sir? Okay kayo, excited, happy. Salamat sa pag-uban kanamo rong buntaga sir. Daghan gyud ang makaingon og probinsya feels kayo kini imo mga videos. Kano sa ka nagsugod ini sir pag-document sa imong kinabuhi sa probinsya? Nag-start siya itong pandemic, katong grabe kayo pandiri sa Cebu. Ganahan na kay kumuli, murag 1 year and a half ko ba, na diri sa Cebu niya mo. Ganahan na kay kumuli kay ganahan man ko magluto-luto. So mo to, pag uli na ako, nag-start na ko luto-luto. O niya, human ato kay naapoy ni chat na ako na kanang content creator, taga Bohol po siya. Niya, iya ko gi-encourage na magpadayon ko no sa akong mga video kay nindot ko no. Mo to siya nang nagsunod-sunod na akong mga video. Ug usa sa imong mga video sir nga nakakat-on mi. So ang pagluto, pagpreparar og choco moron, sikwate o bisag unsa pa man sir. Katong moron kay na bata pa lang jud ko kay masigyon mi ato sa summer kay tagangadto man ako mama. Unya nagdako jud ko na kada fiesta, kada na occasion na jud na chocolate moron or kanang moron lang. Mo to siya nagwa ko expect na ganahan daghan jud na kami sa province life jud. Unsay pinakanindot Sir Japet nga feedback, comment kay imong nadawat sa imong mga followers? Kanang overwhelming kay sa feeling ba labaw na maingon na kanang labaw na mga kanang nagtrabaho ko sa una sa gawas sa OJT mo ko sa gawas sana sila na mingaw na jud ako no kaayo sila ganahan na sila muuli pero di pa sila kauli maka-overwhelm siya ba na murag ganahan pa kung mohimog mga video Ni Gayuna sir, karong buntaga mamahimo bang dad-on minimo sa inyong lugar, sa inyong probinsya pinaagi sa imong mga videos? May problema tara mga ta sa among probinsya. Makaparelax gining imong video, inyong mga talan-aon sa inyong dapit unsa may kalainan para nimo pagpuyo, pag-star sa probinsya o dinhi sa syudad. Makarelax siya kung naka sa balay. Lahi Lahi ang mga utanon, lahi ang mga kanang gikan jud sa garden na imong makuha fresh. To cap this off, Sir Japet, kung doon na kay gusto ibilin nga mensahe sa atong mga viewers rong buntaga. Thank you sa inyong tanan. Thank you po sa pagboto ninyo nako sa TikTok Award Philippines sa kay na-nominate pa po kung appeal sa kuan. Salamat kay ninyo. And thank you so much for joining us this morning, sir. Pagpaambit sa garbo sa Ormoc o sa probinsya sa Leyte, pinaagi sa social media. Mga kapuso, si Japet Añasco. Daghang kay salamat, sir. Thank you. Bye-bye.